Okay, another day, another kawat. Okay, kita nyo na. Okay, kawajan. So, kaning kawayan pwede ta makakaunan. Nangita taog. Itong gagmay bitaw nga kuan bitaw. Bitaw. Amping lagi dah amping. Okay. May kuan na ni. Pwede na itong kuan. Kawayan ba ito ang tunuan na yung tunuan. Pakyas mentani. Wala may kawayan. Sumangita tayo dari og butong. Ko lubas kay nga lugar dari. Sumay ni kay tag-as og sagbot di kay ta makitan. Okay? O tara, lali wakwak. Lali uwak o. So as of today, murag pakyas ta karon. Wala tay makuha. Okay, nakuhaan naman nato ni atong aging adlaw. Lato-lato lang nato nga kuha na siya. Mabutong lagi siya. Okay? So, kana lang sa. Sinsya na kayo. Wa tay na daw daron. Pandamay. Ayaw, magbuhat naman sila kong pala.